na usa ka minor de edad na kapusil o kanhay PBA player mga suking tigpaminaw. Yes, Radyo Man Paul. DYHP RMN Report. Radyoman Atty. Rapil, nataron sa Mambaling Police Station 11, niya na diri ang minor de edad nga nakapusil kang Iliod Poligratis, no? Kanhi PBA player ni siya sa usa ka telecommunication company. Nya ana siya ron sa iyang private life ni gayuna. Ikaw ba ron da Pastor Rapil kining suspect? May atid sa magpatik na tao. Actually, dito na itabo, ganyan, sa Rolas 3, sa may sityo Mikabaha, Barangay Dolho, Fatima, hindak ba yan sa Sugbo? Tawagan ka ni siya sa Boy. Boy, malang mag-shot? Malang mag-shot? Nagpatik ni mo? Binawa si Atty. Rapil Fernandez Banyo, kamauling manager sa DYHP. Sige, kuptila na yung telepono kaya makadungog ka niya. Hello, boy. Boy. Hello, boy. Sir. Oh, kumusta man ka diha, boy? Okay na, sir. Okay ra. Ngano imo man tong gipusil tong players PBA? Dili, sir. Ang amigo, sir. Iya mag-i-kuhan, sir. Kanang hapak og dako. Gihapak og tako. Sa man ka nang silingan na mo anin diha? Dili, sir. Dili ikaw mo gihapak. Iya sa kong gituok. Oh, unsa may sinugdanan gaday ani? Unsa may sinugdanan ani, boy? Ha? Unsa may sinugdanan ani gyud ay? Ganina. Ako amigo, iya gihapak og dako. Gihapak og tako, naduwa mo bilyag? Oo. Oh. Unya, paghapak og tako mo na nilaban ka? Oo, sir. Oh. Kini ni ang moto nga imong gikuan. Imong gipusil ni sa dayon di ay. Wala pa ako pag-ipalabiyang pilakan daw. Agi palabay pa nimong pila ka adlaw. Kanus aman tong nang hapak og tako? Dugay-dugay na. Dugay na to nang hapak og tako. Oo. Unya, nagdumot ka ani kay nganong gihapak og tako ang imong amigo. Oo. Oh, unya naon sa man to ganina? Ngano nga imo man tong gipusil, giplano na dito nimo daan. Oo, sir. Diin man si aning panahon na pagpusil nimo. Nasa daan. Nasa daan. Niagi siya sa inyo? Wala nagkagay. Ha? Nagkagay. Nag-inom-inom siya. Oo. Oh, unya diin man kagpusil di ay. Naday kay pusil. Pan. Barok. Ha? Dili sa akong barok. Oh, sumoto nga imong gipusil, asa man siya naigo? Dari. Pan. Subahan niya. Asa man siya naigo? Bukton. Sa bukton. Unsa man pusila imong gigamit? Purtag. Ha? 45 nga pusil. Diyet lang radyo man Atty. Rapil ayaw usab-usab imong pagdunit ha. Para makadungog jud kanya. Perminti lang anak sa. Dugay na kasig dala-dala aning 45 nga pusil. Bago ba? Bago pa. Diin man nimo kuha ang pusila di ay. Dili raman ni siya. Ha? Dili. Okay. Asa man gikan ning pusila? Dili ako gikuhan palit. Gipalit nimo. Pila may palit nimo ani? 5. 5,000? Oh. Kanus aman nimo na palit ni? Asang adlaw. Katlong usang adlaw. Imong gituyo pagpalit para aning PBA player. Nganong nasuko man kag maayo sa PBA player? Basket na may iya mo gituok. Nagbasketball mo, nya gituo ka? Diin man mo nagbasketball? Nagabaha. Ha? Nagabaha. 15 anyos pa imong edad? Oo, sir. Asa man imong ginikanan? Namuha. Nasa asa man dapit ning inyo?
Dulo. Sa dulho. Okay, eskwela pa ka? Wala na. Wala ko sila. Unsa naman kang graduha kutob? Wala. Nag-elementary ka? Unsa man kang graduha sa elementary? Wala ko na sila. Wala ka eskwela. Grade 1, grade 2, wala ka? Wala. Oh, wala day ka eskwela sa imong ginikanan o grade pa grade 1. Wala. Wa jud ka kasuway eskwela? Wala din. Katong gihapak og tako. Katong imong amigo, nganong amigo man mo kayo adto? Prima ba ito mga bata? Ah, kisamay nga adto ni unsa pila edad adto niya? Ha? Pareha mo edad? Pinisima ko siya David. Oh, so di lang na mo pangutan-on ang complete name kay mga bata pa man mo. 15 anyos, sus Ginoo ko menor de edad. Naghibaw na imong ginikanan ani? Wala. Wala pa. Pila man mo kabuk igsuon di ay? Ito. 7 mo kabuk igsuon, ikapila man ka? Kapito. Ikapito, ikaw day kinamanghuran. Unsa may trabaho sa imong ginikanan imong papag mama? Wala. Drive ang mapa. Imong papa drive sikad? Ibay. Imong mama Namin yung lain. naminyog lain. So kamong 7 ka igsuon naa mo sa inyong papa? Ako na usang mapa. Ako mga mama. Pila man mo kabuok na sa imong papa? Ako ra isa. Ikaw ra isa. Ang uban to as imong mama. Naminyo og lain to imong mama. Oh, unya nagduwa-duwa mo og basketball diha sa dulho. Oo. Kisa may kauban nimo og duwa katong gihapak og tako, nagduwa po to. Unsa may angga atong gihapak og tako nga imong amigo? Boy, unsa may angga ato boy? JL. Ha? JL. JL. So nagduwa mo og basketball, unya gituok day ka aning PBA player. Oo. Kaila day ka aning PBA player. Ha? Wala. So pila man to, unsa man to nga duwa? Tag 5-5 mo, 5 sa 5 mo kauban, 5 pod ang kontra. Dili. Tulo-tulo. Aw tulo-tulo. So kining PBA player, apil pod nga ni duha kontra ninyo. Wala. Doon lang sa kami. Ni duol sa galit. Unya gituo ka? Oo. Kanus aman na hitabo ni? Anong nakadlaw na laboy? Unom na kaadlaw anang labay? Okay. So, unya kana na ang maupot tong higayuna nga gihapak og tako tong imong kauban, si Joel. Oo. Okay. So mo to nga nagdumot kaniya. Oo. Okay. Unsa man to kato nagduwa mo basketball? What I say appeal sa basketball? Ha? Kato nagduwa-duwa kag basketball nga gituo kaniya, wala say appeal adto sa basketball? Wala. Doon lang sa galit. Wala. Hubog. Nanduol lang sa kalit. Hubog. Okay. Katong armas nga imong gipalit, imo gitong gituyo og palit para anang basketball player. Oo. Oh, unya mahal man kayo 5,000 man, diin man kag kwarta. Ha? Diin man ka nakakitag kwarta nga ipalit og pusil Gumlo. sa imong amigo. Gum. Oh, kanus-an lang to pila ka adlaw na nimong pusil. Karon ba? Dana ka na. Unya na-practice ka og firing, na-practice ka og pamusil. Wala. Wala ka ma-practice? Wala. Ditso na lang kag kuan di ay. Ha? So unsa man hitabo ay imong gidulit pag pusil ning PBA player? Ako mag-iyo. Ha? Ako mag-iyo. Imong gipusil ang ulo? Oo. Oh, unya wa naigo sa ulo, man maigo sa ulo. Dali sa kuwan. Ay. Sa abaga. Oo. Oh, nasipyat pag pusil nimo imong tanggi pusil ang ulo unta. Oo, kabuto. Yan. Ako mag-ana. Ipabusin. Oh. Agbuto unsa may nahitabo?
Nilabay sa putilya na ako. Ha? Nilabayan ko niya putilya. Dagan ko. Dagan ka? Usara ka kablit imong gihimo o kaduhan imong kablit katulo? Sarap. Usara. Nga naigo dayon pagkablit nimo kausa. Boy, Taksingan. natapsingan na boy. Oh. Unsa may imong trabaho boy? Ano makakwarta ka boy? Ako lang na mahuli din. Ha? Unsa may trabaho nimo aron makatigom ka kapalit kag pusil? Matabang sa ulo, mahuli din na ulo. Tabang-tabang ka sa mong lolo. Unsa man day negosyo sa mong lolo? Building. Welding. So kamo welding. Dili, ako nagtipintal. Mga sara ng mga kanya, building. Nga nag-gate ako nagtipintal. Ngayon daghan man kag tato. Oh, nakuha sa amigo. Unsa man ang mga tato nimo? Unsa man ang mga drawing sa imong tato? Unsa man ang meaning ana? Lopez. Ha? Lopez. Unya, naga-apil-apil ka, inter-inter po ka diha drugas diha sa dulho. Wala. Waday ka mo suyop. Wala. Pero mo inom ka. Dili. Sigarilyo. Oh. Nganong piti man gini mong sukua anang kuan? Kanang PBA player. Pero taman na, wabog kami ko ano. Ug mahubog. Dili ka member o gang? Dili. Dili. Og mahubog ng PBA player kamo maoy tripingan ana? Di taga, musuko. Nakasuway na ka og napriso? Ha? Nana kay record nga napriso sa una? Wala. Wala ka makasod og prisuhan sugad? Wala. Wala ka maka huna-huna nga dili lang nimo pusilon kay basig mapriso hinuon ka. Inaon na ako. Nya karon nakapusil man kanin mapriso kaning kalakiha. Ay ba ka nga mapriso ka o makapusil ka? Ha, boy? Nganong masuko man nimo ni si Kuan kining PBA player? Nganong masuko man ninyo? Og mahubog. Palit siya. Mga anak ko. Ha? Palit siya. Mga anak ko. Wala. Okay, sige. Dili kay Kuan Paul. Sige Paul, okay. Mauni ang Kuan, minuldo edad nga nakapusil taon. Kuyawan ng kalakiha ron. Yes, Radyo Man Paul. So, maklaro na rin siya. Silingan na sa Paul, silingan na sa PBA player. Dili, tagaliluan ni si polygraphist sa Radyo Balat, Tony Rupil. Kuha na siya niya, na iniadto niya barkada. Kisa ba, nireklamo ko ngiyang gikuan. Wala.